kaluoy ni mo, anak. Bisan pa sa gibuhat ni Vincent ni mo. Makagyapay pagdumot niya. Layas, Vincent! Layas! Layas! Ayaw na magbalik! Layas! Vincent! Ayaw maghikap ni Jinjin! Ipasok si Jinjin! Sige na doon! Pagkasasaan, papalugot. Kardin niyo. Pagi lang. Trabaho lang. Walang tos namin. Ubos na ito bata kang malaw. Pagkahimo ka sa pagkakabugado ng kalaban mo. O gipaybaw ko sa ikaw. Napisan unsay mo isulti. Mahimo kining gamiton. Batok nimo. O dapit nimo. Kagsabot ka. Sorry. Nang siya na. Wak lagi nang tuwa lagi. Oh, tandaan. Naroon na yung magsulti? Usay, tuwa na. Usay, wak na. Wak nang basi. Sir Vincent ba? Tuwa na gidakop lagi sa mga pulis. Luyang Sir Vincent. Dinhi mismo? Sa ilang panimay, dak pa? Dinhi lang dito sa may gate. Ay ni Anhi man kay nag-uli ini akong t-shirt nga iyang gihuman. Bido, iwan na lang ang tanong niya giuli. Uy! Walang tanong niya giuli. Di ta ito madakpan ang tanong. Uyang sir nang uy. Si Vincent, gidakop. Unang, ug ang labing sakit kaya ang iya paging suod kay amigo, ang iyang kumpare mismo, ang papa ni Dong Elmer. Maogi midakop niya nang mismo. Hain man si Berla. Na dito sa may gate ay ako lang gibiyaan. O dito. Uy, may uso na dirong biya-biya. Gibiyaan mo lang ko. Bayang, ula-ula. Ba? Dili na lang nato handomon pa si Vincent. Kalimtan na lang nato siya. Dede, oy! Dede, Jod, limot! Jinjin, Papa Vincent, Jod! Jinjin, kung mahingpit ka pang kabuot. Sige buhat ni Vincent, ni mo angay mo siyang kasukan, angay mo siyang kasilagan. Di, Jod! Dede, suko! Jinjin, Papa Vincent! Perla? Di, Jod, suko! Jinjin! Kung naluoy ka sa imong bala, mahimo bag i-withdraw mo ang kaso mo bato kaniya? Oh, nahibaw na day ka ma? Nga din hibadakpi si Vincent sa itong parimay? O dili ma, dili ko mo withdraw. Kinahalang matag ang hustisya ang gibuhat ni Jinjin. Lola, dakop Papa Vincent police. Di na to uli Papa Vincent, Lola. Makauli ra siya Jinjin kung maapurbahan nga wa gyud sa hangtod karon. Nagduha-duha ka lang gihapon ma?
O, Perla, dili yun 100% ang akong pagtuo. Pag si Vincent ang nag-rape kang Jinjin. Mulo tawag hapon na kamaturan, ma. Abili mo, ma, gusto kong i-marathon hearing ang kaso. O kung makonbikto man gani si Vincent, mag-ampo ko, ma, na ibalik ang silot nga lethal injection para sa mga rapist. More silot nga angay kang Vincent Baruela. Ambot boy, sa kadaghan sa mga pulis, ako mo ginatundan nga mo yung gidakot kag para Vincent. Nadakpan na di ay. Nirisi. Ha, naipagsulti alam? Wala ba man yun kagihapon anang rapist ni mong amigo, oy? O pagkano siya ba pamatud sa korte? Nga sadaan siya? Han, magpabilin siyang inosente sa krimen nga gibuhat, samtang wa pa'y hukom ang korte. Ang biktima na mismo ni Sulti. Nga ang iyang Papa Vincent manisod siyang kwarto ning logos niya. O gangay ba tamo to? Retarded best Jinjin. Ay, ambot ni mo, oy. Sigsad-an na ng imong amigo. Imo lang gihapong labanan. Sulag na ni mo eh. Liso kay kapasabton. Abi ni mo si Pare Vincent, dili pa natin makundim hantong na mapamatod na sa korte, gasad agad siya. Nausa man ka? Ha? Nausa ka? Jinjin! Nga naman? Ito na mong gibati. Lola! Kakain man din ni Jinjin! Ha? Ay, naupo! Jinjin? Perla? Perla! Daliwan na nga rin! Perla! Ma? Ano, ma? Ma? Jinjin? Nara si Jinjin? Nagalit pa ng taon ako, ma? Kayo para sa kong klase. Perla? Jinjin? Nagsuka si Jinjin. Nagduod ako. Basta kayo sila. Madili! Madili! Dali pa ito po, ma! Nga magpungagin po sa mabaliw! Perla, kinangat, ipa-check up na ito siya sa doktor. Sige ma. Kanang, manawalas ako sa eskwelahan. Magpa-substitute na nasab ko. Ginoo ko. Sakit! Sakit, Ate Jinjin! Sakit. Ginoo ko. Hilangin taon ni itugot. Mama, una ko gibati ka ni ato, ma. May morning sickness ko. Magsuka-suka ko. Ma, Diyos ko. Wa na ako ginaon na mapel. Unod na ako suka. Sakit na rin suka ko niya. Perla, kinahanglan na to si kinahanglan nga ma-check up yun siya. Dili ka magtag-an lang. Kinahanglan na yung type confirmation gikan sa doktor. Ma, kung nagsabak magani si Jinjin, ipakuha ang bata, ma! Perla, ano ba niya mo ni Ana? Sige, ikaw na yatin mo ni Jinjin. Kuhaan ko lang ang bag. Walay sukod, mapailubon og
matag mo.